Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala ug mga kaigsuonan ni ining matahuntak na sa kabuntagon magahimo na usab kita sa atong morning devotional. Ang text ato gihapong mabasa dinhi sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod 9 binagaingon dinhi sa balaang kasulatan. Unya nakita ko ang usa ka mananap nga mitungha gikan sa dagat may napulo kini ka sungay ug pito ka ulo. Ang matag usa sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang mapasipalahon nga ngalan. Ang nakita kong mananap sama sa leopardo og ang tiil niini ingon sa tiil sa uso ug ang baba sama sa baba sa leon gihatag sa dragon ngadto sa mananap ang iyang gahom og trono ingon man ang iyang dakong awtoridad. Ang usa sa mga ulo niini may grabing samad apan naayo na. Natingala ang tibuok kalibutan og misunod sa mananap. Gisimba sa tanang katawan ang dragon kay gihatag man niya ang iyang awtoridad ngadto sa mananap. O gisimba usab nila ang mananap, sila nag-ingon kinsay sama sa mananap og kinsay makasukol kaniya. Ang mananap gitugutan sa pagpangandap og pagpasipala ug gihatagan kinig awtoridad sulod sa 42 ka mga bulan. Gipasipalahan niya ang Dios og ang ngalan og puloy-anan sa Dios, lakip ang tanang nagpuyo sa langit. Gitugutan usab siya sa pagpakigubat sa katawhan sa Dios ug sa pagbuntog kanila ug gihatagan pagyud kinig awtoridad sa tanang katawhan sa nagkalain-laing tribo, pinulungan ug kanasuran. Musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan kansang ngalan wala mahisulat sa basahon sa kinabuhi sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karniro nga gipatay. Busa, kung may dalunggan kamo, pamati gayod, kadtong dakpunon, madakpan gayod, ang patyon gayod, pinaagi sa espada, kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mula hutay og magpabilin sa pagtuo. Mag-ampot ta. Amahan nga langit nun, salamat ni ining matahumtak na sa kabuntagon, ni ining adlaw nga balaan, adlaw Sabado, ikapitong adlaw sa simana diin gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan sa among Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Busan ni ining nga takna ang iya usab mga katawhan nagabantay ni ining maong adlaw ug nagapahulay ug nagasimba dito sa templo diin ang mga katawhan sa Ginoo naghahiyo sa karon. Salamat o Diyos nga imo kaming ibubuan sa balang Espiritu Santo. Pagsabot sa mga butang, balaan ug langit nun, labi na ning halalum kay nga pagtuon, bahin sa mga simbolo, sa mga mananap nga mapintas nga diin, gihisgutan sa Pinadayag 13. Ipasabta kami ni ini Amahan, amo kining padawaton sa pangalan ni Jesus. Amen. Magapadayo na usab kita mga minahal kong mga kasenyor higala og mga kasilinganan sa pagpadayon sa pagpaminaw ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, mga pangatarungan nga gamiton sa mga tigpanday sa balaod sa Domingo. Butangani sa tanas sa iyang interpretasyon ang mga panghitabo og nagahuna-huna sila sama sa iyang gusto nga ang mga kalamidad nga nagapuno sa yuta mao'y sangputanan sa paglapas sa pagkabalaan sa Domingo. Sa pagkahuna-huna nila sa pagpabugnaw sa kasuko sa Dios, pagabuhaton ni ini nga gamhanang mga tao ang mga balaod sa pagsunod sa Domingo. No? O kini nga pundok nagaangkon nga ang paspas mo kahilap nga kadautan nagasumikad sa pagpasipala sa gitawag nga Kristohanong igpapahulay. Og ang mga pagbantay sa Domingo mo palambo sa moralidad sa katilingban. Kini nga pag-angkon giawhag ilabi na sa Amerika diin ang doktrina sa matuod nga igpapahulay namantala sa daghang mga dapit. Nasulat kini sa Dakong Away o sa The Great Controversy, page 587, gisulat sa tuig 1911. So mga minahal ko, ni ining matahumtak na sa kabuntagon, ni nadunggan nato kung unsa gayud ang himuon nga kagamitan sa pagpanday sa balaod sa Domingo. So atong nadunggan nga dunay dragon nga nagahatag og kagahom sa mananap nga mapintas.
Og ang mananap nga nahaunang mapintas nga mananap nihatag sa iyang kagahom ngadto sa ikaduhang mapintas nga mananap sa paghimo sa larawan sa nahaunang mapintas nga mananap aron ipasimba ato gyud ning tun-an pag-ayo nga suhito tungod kay lalom kaini nga pagtuon og lalom kaayo nga panghuna-huna lamang nga dili yano nga panghuna-huna ang makasabot ni ini. So kinahanglan dunay tudlo kung unsa ning mga mananap nga mapintas nga niya nasulat sa pinadayag 13 tungod kay nagaingon dinhi ang iyahang numero usa kini ka numero sa tao sumala pa sa pinadayag 13 18 ug ang iyang numero kan uman og unom meaning 666. So usa kini ka simbolo sa adlaw, usa kini usab ka pagsimba nga diin gitawag kini og babae nga bigaon. Samantala ang babae nga putli nagahisgot kani sa pagsimba sa usa ka adlaw usab apan gitudlo nga ang iyahang pagsimba adlaw nga ikapito adlaw ipapahulay og mao kini ang adlaw nga Sabado no sumala sa ato ang mga pagtuon sa mga diksyonary, encyclopedia og sa ato ang kalendaryo. So niining taknaa sa kabuntagon gipapili ra ta asa tadapit mo simba sa tinuod ba nga adlaw nga ipapahulay nga mao ang kapito nga adlaw diin ang Dios nahuman sa iyang tanang pagbuhat sa tibuok kalibutan sa langit ug sa yuta ug sa tanang sulod niini mipahulay siya sa ikapito ka adlaw may balaan og ni gipanalanginan. So usa lang kini ka adlaw nga espesyal alang sa Dios ug alang sa iyang mga katawhan. Apan ang bakakon sab nga iglesia nagatudlo sab og adlaw nga igpapahulay ug gitudlo niya ang iyang pagsimba nga nahaon ang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Og kini nga Domingo ipakanaog ni ingon nga usa ka balaod og himuan kini og balaod nga ipasimba sa tanang tao. Ang luyo ni ini ang dili mo simba, dili makapamalit, dili makapamalagya og naa pagyoy, pwede pagyod nga kamatayon ang moabot ni ini. Sa dili mo simba sa larawan nga mapintas, sa mananap nga mapintas. So, mga minahal ko, hinaot kita masabtan nato kung unsa ang ligid sa atong panahon. Niyan ta sinapos nga panahon, andamo nato atong kaugalingon o tibok palimalay. Hinaot ang Diyos magapanalangin o magaiway ka nato sa tanang mata nga kadaot, katalagman, balatian o pagpakasala. Good morning and happy Sabbath day to all.